What's up mga kabaro, no? Mag-walking tour ko diri sa kuan mga kabaro, no? Sa Alpha Homes, diri sa sulod sa subdivision, diri sa Matina Playa mga kabaro, no? Pasingot ta mga kabaro, no? Kay murag taon-taon na pud mga kabaro nga wala ko kabaktas-baktas ug dugay mga kabaro, no? Sa mga karon mga kabaro, no? Lay alas 8 sa gabi ang oras mga kabaro. Ito yun ako ni mga kabaro, no? Ang gabi kay dili siya init mga kabaro, ano? Nya dili po kayo crowded ang dalan mga kabaro. Muna nga masindot magbakas-baktas, labi nagpasingot lang imong gusto kung gabi right mga kabaro, no? Uy. Siguro mga kabaro, no? Mga kumakaya sa kuang battery, mabaktas ko mga siguro iska oras. Kung makaya mga kabaro, no? Ilibot lang tamo diri sa sulod sa Alpha Homes mga kabaro, no? Siguro mula posta dito sa Matina Playa mga kabaro, no? Libot lang ta sa mua mga kabaro. Yeah mga kabaro, no? Sa pagkakaroon dili kayo hayag ang kuha sa kamera, no? Pero okay ra imanti mga kabaro, no? Nga naya po'y hayag gamay. I-upload ako ni mga kabaro sa ako ang kabaro daily vlog. Si Mrs. Manggod nasa gitan-aw sa Netflix ng salida series mo to nga dili siya kuyog og walking tour na ako karon mga kabaro, no? Huy, muni nakalami mga kabaro kung gabi ka magbaktas, di ba? Natural singot gid ang mugawas. Dili singot sa kainit mga kabaro, no? Kung dili sa imong kalayo nga gibaktas. Wow! Ito mga higala nga bikers. Hoy kabaro! Ito mga kabaro, no? Itong higala nga mga bikers. Oops! Agi ko Mali mga kabaro, no? Hii! Mga kabaro, no? Tanaw na ito pila ko kaminuto na nagbaktas, no? 2 minutos ko nagbaktas mga kabaro, no? Kayo mag-jogging ko mga kabaro. Kung gisaya ka na ang galaw dyan kayo tibok ni mulawas ba niya. Di pa na ito makaya o muritso tagdigla o jogging kaya ano man. Wala tag-exercise niya, mabigla ang atong mga ugat. Matutong gilikayan mga kabaro, no? Mabigla ang mga ugat mga kabaro sa iyong pag-jogging muna ilisod. Mas maayo itong walking tour lang ito mga kabaro. Kay ay may gabi iya mag-walking tour lang ito mga kabaro. Kay unang-una hinanay ba pero perminting lakaw, istorya lakaw niya mga kabaro, no? Padulong ko dito sa Santo Niño Church, no? Siguro dili na nasakop sa Alpha mga kabaro, no? Gusto mo kunya mulipot ng buta diri niya mga kabaro, no? Uy! Oh, nagito ko diri building mga kabaro. Kaya mga kabaro, no? Padayon tas pag walking tour. Uy! Siguro mga kabaro, mga 3 minutos na ako nagbaktas mga kabaro, no? Lami guys paminsar kung mag walking tour mga kabaro. Unang-una magod, unang-una sa akong trabaho mga kabaro, usa ko ka security guard diri sa Davao City. Mo ni mga kabaro, no? Siguro mga kabaro, no? Kung nagtrabaho siguro ako mga kabaro, kanang pakusog yun, pwede na ka di mag walking tour, di na ka magbaktas-baktas. Pero sa itong trabaho mo mga kabaro, para sa akong trabaho nga pertig yung aircon pag yun, di ka magbaktas na perting pitia mali mga kabaro, no? Pero usbo na akong ruta mga kabaro, no? Kay murag gusto ko street nga dalan mga kabaro, no? Kaya dili lang ko sulod sa division sa Alpha, magsige lang hagtuyok. So pa itong adventure gud siya nga nakilapusan mga kabaro, no?
Uy. Nagsunod. Ya, makabuylo mo juga baktas mga kabaro kung gabi kay ano man. Walay crowded oh. Way nang agi kay sakyanan dito. Uy. Ah. Sige mga kabaro. Ga-vlog na kag-exercise pa ka, alright. Akong main channel mga kabaro no si ano. Di na siguro ko mo. Pero excited ko lapuson to dito mga kabaro no kay sayang ang pugayo. Dool na siya ang Santo Niño no. Lapuson na lang ako mga kabaro. Si kuan mo gud mga kabaro si main channel ako nga si Andy Piezas. Ang mga content ito mga kabaro no, kundi mga improvement sa una improvement sa syudad o sa outside Davao City mga kabaro no. Pero kini ako ang second channel mga kabaro, Kabaro Vlog. Mo ni ako ang mga para ano kasagaran gani mahitabo nga content gabi mga kabaro no kay di man ko ka-vlog og adlaw siyempre duty nya kana ako min channel mamugod na akong i-focus kung adlaw mga kabaro no mo na akong i-focus og vlog mga kabaro no ang akong min channel. Oy tanaw na to mga kabaro no pila na ta ka minuto nagbaktas 7 minutos. Woo! Layo na gid mga kabaro 7 minutos. Oops. Kini mga kabaro kung adlaw ni mga kabaro kindala na mo diri mga kabaro gapo kay ni adlaw karon kay gabi man nya gusto lang ko nga mugawas akong singot mga kabaro no kay gahapon nag-vlog ko sa airport kahapon mga kabaro no dito sa underground pedestrian sa airport mga kabaro gikan ko katitipan naka-walking ko dito mga kabaro no naka-walking ko dito mga kabaro og 42 minutos gahapon di ba okay na kaya na 42 minutos okay na kaya na di not bad na kaya naman kung maka-walking ng kabisag 10 minutos straight isa ka adlaw madungagan ang imuhang live og madungagan imong live og isa ka oras. So right mga kabaro right diba lami ipaminsan mga kabaro pagpadulong na mo gawasin mo singot wow pastang lami mga kabaro yung mga kabaro no uy saan diri oops puday sila diri mga kabaro business center bayad center pwede kang bayad diri PLDT Davao Light sa cable signal globe uy CCTV pwede tayo magbangutan na uy sir mag-accept magbayad sa Davao Light diri sir Davao Light. Okay Davao Light, Water District. Water District no? Sige salamat guys sir at least na silipan ako nagbaktos ko ba salamat sir mga kabaro no ako diri sa dool sa Matina kung di mo gusto madtog ko ano di mo gusto madtog Davao Light yes di mo gusto Davao Light nga bayaranan gusto lang mo parehanin na musod subdivision na bayaranan dito mga kabaro no bayad center uy mo ni mga kabaro nga ganahan ko gabi parani karon mga kabaro uy nakoy nagian mga kabaro no nga bayad center di ba kung nagsakay kog motor ato mga kabaro dili na ko to napansin kada adlaw diri ko moagi mo ni nga dalan diri mga kabaro kada adlaw pero dili ko diri gaagi
No, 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 no. Dili ko diri kagi. Dili ko gatanon-tanaw sa kilid-kilid. Muna kabaro. Oops. Sasa, uy. Si ate nag-barbecue. Oh. Yan mga kabaro. Na diri among simbahan mga kabaro, no? Pero dili pa may membro sa mga asawa diri mga kabaro, no? Kaya dito mi sa Del Carmen mga kabaro. Pero nagbalak ni nga diri ni magpa-membro kini. Wala na sa Alpha mga kabaro, no? Nata sa Lansuna subdivision mga kabaro. Yan mga kabaro, Santo Niño Chapel Jikiki of Lansuna subdivision Matina, Davao City. Mga kabaro, mo ni dikit ko aning Santo Niño nga mga patron mga kabaro. Kaya ano, unang-una dito sa among probinsya mga kabaro, dito sa Lupon, ang among patron dito mga kabaro, no, Santo Niño. Muna nga pag ninyo nga kuan mga kabaro, dulo kong dughan mga kabaro. Yan mga kabaro, no, diri na ta sa uy, lingit-ngit yun kay mga kabaro. Morning area diri mga kabaro, no, sa Lansuna subdivision. Na sila mga park diri mga kabaro, no, nya. Napos sila pang jaging-jagingan mabuntag di mga kabaro. Karsada diri muni ang pwede ka mag-walking tour diri buntag, mag-jogging nya. Na kay mga mga kabaro eskwelahan na. St. Mary Initial Learning Experience Smile. Eskwelahan na di mga kabaro nya diri. Mga dula-dulaan sa mga bata. Mga kabaro. Yan. Mga dula-dulaan sa mga bata. Yan mag-walking mga kabaro. Guan hindot kayo diri mag-walking. Oh, kung tayo mga kabaro, no, nakayuyab, magdit-dit, pwede diri mga kabaro. Mga kabaro, baktas-baktas ta. Sir, may gabi, sir. Mga kabaro. Uy! Ngit-ngit kay mga kabaro. Oops! Ni mga kabaro diri oh. Perti lang ngita mga kabaro. Dili kayo siya makita sa akong kamera mga kabaro, no. Pero makita niyo mga kabaro na ayo, covered court, pak, tuyok, baktas mga kabaro, exercise oh. Gawas gid imong singot mga kabaro. Oh, walking ka. Uy. As kuya walking. Oop. Napo diya mga kabaro. Oh. Kanang hayag lang mga kabaro, no. Covered court na. Sa pagkaroon mga kabaro, baktas maging itong atong gipangita. Muli po tatag kaisa diri mga kabaro, no, nya balik tas to ang agi. Uy, unsay na diri uy, sa to sunagisi diri uy, pwede di mag-date diri mga kabaro, no, kay daghang magayo. Uy, diri nga park mga kabaro na slay na ICR. Fuck, babae lalaki. Yan mga kabaro, no, tanaw na to kung open ba ni ilang mga CR diri kung magamit. Sarado din si mga kabaro. Oops. Oy, sarado. Oop. Oy, sarado. Ya, tubig. Oy, walay agas. Ini mga kabaro to. Ni. Oops. Sayang mga kabaro, no. Og park siya pero wala gi-open ang uy. Ito mga kabaro. Liputan ta mga kabaro, no. Oops. Uy. Ubay Frederick. Hello. Hello sa inyo. Hey, what's up? I'm Jaylene Scorpio. Wow, agilan ko. Thank you. Bye-bye. Bye-bye. Uy, saan tadi mga kabaro? Oops. Uy. I will investigate. Oops. Oh. Like mga kabaro. Bawal uminom ng alak, bawal magsugal. Uy, tree house din mga kabaro. Yan, no? Siguro na nagpuyo sa taas mga kabaro, no? Pagkakaroon, no? Tree house din siya mga kabaro, oh. Bawal galawin ang halaman. Uy, bawal standby after 10 PM. Oops. Ayan mga kabaro. Oh.
Oh, oh. Ito. Oop. Di makita mga kabaro, no? Oops. Walking tour gyapon ta mga kabaro. Shout out sa mga ladies nga naa sa katong mga ladies dito mga kabaro, no? Ito yung shout out. Woo! Uy, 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 uy. Uy! Nako ni diri mga kabaro. Residencia Fernando. Residencia Fernando. Sa karon mga kabaro, no, di na ta mo balik sa maagi. Nausap akong ruta mga kabaro, no, di na ko muadto sa Matina Playa nga palengke. Kun dili mo balik ko mga kabaro, no, mulipot ko mga kabaro, no, dito sa mulipot ko dito sa Lots for List. Yan ang pasingot nga pinakanindot mga kabaro. Uy. Dako ko niglalan diri mga kabaro, kay 4 lanes ni diri mga kabaro. Subdivision siya pero 4 lanes ang dalan niya. Walay basura, limpyo kayo. Wow! Pero kaya mga kabaro, no, dili na ni sakop sa Alpha Homes kundi Lansuna Homes. Sa Lansuna subdivision. Dagko kayo krasada mga kabaro. Dagko krasada, dagko pud og balay like this. Woo! Oy. Grabe suga si kuya mga kabaro. Wapo yang sakyan mga kabaro, no, kay Nissan. Oo, Nissan mga kabaro, no. Pero ang suga lang, ang LTO mang ginabawal ang daghan nga suga. Pero shout out sa inyo, no. Oh, lamiya sa minsan mga kabaro. Gawas na ako ang singot. Iyo, no. Hop, isa ni nga street ni. Street Alitap-tap. Alitap-tap street. Hop. Nya mga kabaro. Padayon tas baktas mga kabaro. Kaya naman mo man itong content. Pero dili na ko ni-upload mga kabaro, no, sa kuang main channel, no, makaduha. Di na ko siya i-upload sa kuang main channel kay di ko gusto nga mahaluan to akong main channel mga kabaro, no. Okay mangyapon ni baktas walking, pero lahi gid ang content nato mga kabaro, no, kundi mga development kung unsa na nga develop sa unang-una sa lugar mga kabaro, no, sa lugar sa Davao City. Oops, lipot na punta mga kabaro, no. Uy, nga naman dito tindahan din mga kabaro. Ira Store. Napoy mga gulay dito mga kabaro. You. Wala lang mga presyo mga kabaro, no, pero mangutan na lang ga. Sulod. Sulod lang ni sa Lansuna mga kabaro, no. Uy. Mga kabaro, no. Padayon sa baktas, no. Na please like isda di akong kung hapon mga kabaro, no, pero karon wala mga kabaro kay gabi na, alas 8 na. Oops. Og sa karon mga kabaro. Hoy. Nakita ko na kabaro. Di pa kita. Oops. Saan ni? Tiriya. Noise flick. Saan ni? Noise fix niya. Power steering specialist. Okay. Kuan siya. We are open from 8:05 PM. Atas mga kabaro, no, magmotor ko mga kabaro, hindi na ako niya pansin, no, kining lugaran ni, hindi na ako niya pansin kung magmotor ko kay tungod ako muna na mga kabaro, krasada lang, hindi na ako magtatanong skilled sa pagkakaroon mga kabaro, no. Padayon nas pagbaktas mga kabaro, no. Oops. Happy na ta 20 minutos binaktasay mga kabaro, no. Ngit-ngit yung dalan. Saan ni? Hanuka Chai Milk Tea House. Padungan ni ko mga kabaro, no. Kawayan Drive. Pero dili na ta mabot sa Kawayan Drive mga kabaro kay mulipot ko mga kabaro dito sa Palats mga kabaro, no. Lots for List. Dito ko mulipot sa karon mga kabaro. Oops.
Pero makaya pa sa oras mga kabaro, why not? Kung makaya pa sa battery. Uy, ngit-ngit na gid siya mga kabaro. Kaminawa lang ko nyo mga kabaro, no? Bisa ngit-ngit siya mga kabaro. Oh, ngit-ngit gid siya. Mayroon siya mga kabaro, no? Ngit-ngit gid siya. Pero okay lang. Nanti nga mga kabaro, no? Madunggan niyo akong tingog. Uy. Oops. Ang lami nga ehersisyo mga kabaro, exercise. Uy, di na makita ang eskwelahan mga kabaro. Saan diri ah? Ngit-ngit. Uy. Nabasa na ito kabaro. Oops. Bayanihan Integrated School. School ID 501406. Bayanihan Elementary School, Matina District, Davao City. Alright mga kabaro, nada elementary school diri mga kabaro, no? Oops. Padayon tagbaktas mga kabaro, no? Pwede man ta mulusot diri mga kabaro, oh. Kini nga dala, no? Pwede man lusutan ni. Problema lang. Di siya tadi mulusot. Uy. Ang nagsunod sa tuwa. Sunod mga kabaro, no? Padayon na sa pag-vlog mga kabaro. O uy, kusog man dagan diri dapita. Uy. Oops. Tabok ta mga kabaro para safety ta. Atong sugaton ang sakyanan. Sugaton yun ah. Uy. Mga kapwa driver. Uy, wala pa dyan ko kadag sinsili mga kabaro, no? Dito kapalit og tubig. Dito ko mulapos mga kabaro, no? Tuyok. Makita gini mga kabaro, no? Kung tanawon yun yun nga video. Taas-taas gini. Kini akong kabaro vlog mga kabaro. Diri may tabo ang ako ang gitawag nga para karon mga kabaro nag-walking ko sulod subdivision. Diri na may tabo mga kabaro. Kaya kung min channel mga kabaro, dili na gid nako to sa gulan og other nga vlog mga kabaro, no? Gusto na ako sa comment channel mga kabaro. Hayag nya development sa lugar. Kaya naman mga kabaro, at least Bisaya vlogger. Proud kayo mga kabaro, no? Proudly represent Davaoenyo, Bisaya, Cebuano, Mandaya. Kabaro, no? Ako kuan mga kabaro, si Papa tagalite, akong mama si Lola urag si Lola taga Bohol man siguro sa Lula mga kabaro, no? Asa si Lolo muna nga bulaan nun niya si Papa waray. Pero lingwahe gina ko mga kabaro, proudly represent Bisaya. Kabalo po mga kabaro, Ilonggo kaya akong asawa Ilongga man mga kabaro, no? Ilongga akong asawa niya. Kabalo po ko na balaan ko lingwahe sa mga Ilonggo mga kabaro, no? Kamayo po mga kabaro, Mate Dabawi mga Kamayo, Mandaya, hawd po ko na mga kabaro. Kaya naman dito ko gipakataw sa Davao Oriental mga kabaro, no? Sa Lupon, Davao Oriental. Hometown ako mga kabaro, no? Lupon. Pero wala pa gid nako natarong og vlog ang amuang hometown. Tungod kay katong mga panguna mga kabaro, ang akong cellphone nato. Uy, kalami. Akong cellphone na to mga kabaro, daot niya, akong kamera daot, cellphone lang. Kurog kayo mga kabaro, no? Ang dagan mga kabaro. Moto nga, next balik na ko mga kabaro, priority tamong Tagalupon. Right? Uy. May bus. Uy, sumunod rin. Bamboo store.
mga kabaro, no? 25 minutos mga kabaro, no? Binaktasay, doon ako sa National Highway mga kabaro, no? Diri sa Matina. Sa pagkakaroon, lamig na kayong paminaw mga kabaro. Ngayon naman, ang hangak na grabing hangak mga kabaro, pero okay lang. Hoy, San Francisco de Asis Outpost, Barangay Matina Crossing 74-E. Ano nga mga kabaro, no? Doon na kita sa National Highway. Muna yung mga kabaro, no? Kung hangakon ka mga kabaro, pahulay gamay. Nya sandig. Ngita ag sandiganan. Nga nag-aw-aw dito sa tubangan. Sinuso ngayro. Pahulay lang yung gamay. Sinuso kayo. Oh, waro. Sinuso kay ngayro. Oops. Mga kabaro. Mga kabaro. Huwag ka rin mga kabaro, no? Doon na sa National Highway diri sa Davao, Matina, Davao City. Oy. Oops. Sa mga mga kabaro, no? Andok alternatibo. Natari banda mga kabaro. Dok alternatibo. Hoy. Kilid ako ng lingkod ka kuya. Oops. Mga kabaro itsura, oh. Kilid rin, hop. Pa-downtown o paturil. Sugat ako. Uy, saan may diri? Uy, tama na investigate. Tumagan. Nga karoon mga kabaro. Uy, murag tagagi uy, agi sa kuya ha. Uy, agi sa ta. Oops. Ano mga kabaro ang itura pag rush hour diri sa Davao City. Oops. Pag rush hour diri sa Davao City mga kabaro. Ano yung itsura mga kabaro, no? Wow! Hoy! About ito sa Matina Crossing. Ang traffic. Oops! Pero dili na tayo mga kabaro, no? Kung dili mulipot lang ta kay crowded lang kayo dito mga kabaro. Saba kayo. Oops. Uy. Oh, way kawayan drive mga kabaro, no? Ang may tabuan ni mga kabaro, magpangayo tag tubig. Oh. Pero maulaw ta. Oops. Ano ba ito na mga kabaro? Di man tayo nga na. Di man tayo pakaulaw, no? Oops. Pero why not? Hindi nahatag. Oh. Oh. Diho ko mga kabaro, gusto ko mga yung tubig, no? Oops. Ako ang likod mga kabaro, pati naging singuta. Oops. Uy. Ano yung mga kabaro, no? Uy. Ha. Ano yung akong gusto mga kabaro, no? Panagsa, nadyo kay himuon nga walking tour sa imong kagulingon. Siyempre para hiliso ng imong gipangkaon mga kabaro, no? Dili na ingon nga. Oops. Dili ingon mga kabaro, no nga. Uy, sunod diri ah. Oh. Ha. Nga gituyo man ako ni akong kabaro vlog nga tag-as gid siya mga kabaro. Kaya nga naman bisag na ilay mo tan-aw ani nga 5 nga kumanon gyud mga kabaro. 5 hours na, di ba? 5 na ka, oy! Isang 5 na ako mga kabaro, no? Kaya, humanon yun akong vlog, kada tan-aw, no? 5 hours na, di. Daling ta monetize, Pamili na ito mga kabaro, no? Kaulagon sa, uy! Sudan, lutong bahay at kambingan. Oh! Kalami. Ano yung mga kabaro? Oops! Baktas mga kabaro, no? Uy. Kasi Agit mga kabaro, no? Gato lang balikan kung
Uy. Sa mga tindahan niya ya, tagpila po niya. Ya? 15, 20. 15-20 gini. 70 po. Ah, sige. Daghang salamat Mga kabaro, no? Kung namo higayon mga kabaro, no? Kung na ito nagian nila kuya nila mga kabaro. Barbecue. Wow! Ito na Oops. Sini. Oh. Davao beef. Sabi, masarado na mga kabaro, no? Ang Davao beef. Oops. Oh. Uy, may gabi ite. Uy. Nabot ka og nakatanaw ka ni mga kabaro, no? Yan, nabot ka sa kuwang part ani sa 30 minutos, no? Paki-comment ko mga kabaro, no? Pagkangit-ngit sa imong kamera. Natirada ya. Ya, mangaon tayo. Sugba si kuya pangal, lami hatoy. Oops. Lami itong sugba ni kuya nga pangabang. Traffic so much. Di na ko. Hindi na ko mubalik dito akong yagian kanina. Kaya kung mubalik ko dito mga kabaro, gusto na ko, lahi na po nga dalan. Ya, may gabi iya. Ano na kabaro, kung Bisaya ka mga kabaro, kinahanglan kutob sa imong magian, imo ginang greet og mayong gabi. Kaya naman kung dito na mo tingog mga kabaro nya, para nino gabi. Kung dito na mo nga tingog na mga kabaro, ingon sa mga katiguangan. Ingon sa mga katiguangan, wak-wak daw na kung di mo tingog. Tagas andi history. Pero tinuod mga kabaro, kung dahil no, sugat para sa mong probinsya. Nakakasugat dito niya. Siyempre ang dalan pero tingit-ngita. Nya, di mo makita o kinsa imong kasugat. Pagpangutanan ni mo mayong gabi Tay ba, unoy, unang mayong gabi pag di ka na mo tingog mga kabaro, pag di na mo tingog, wak-wak na mga kabaro or ungo. Muna ingon sa mga katigulangan. Tagas. Tapin slog. Oops. Uy, kalami sa Ritson. Muna mga kabaro, no? Pag ikang kag-probinsya, makabalo jud ka sa makabalo jud ka mga kabaro, no? Pag ikang kag-probinsya, makabalo jud ka sa tawag gani mga tinuhuan. Dili kaya wala sa probinsya mga kabaro. Kaya naman siyempre di na ka mo gawas o gabi, panghadloks mga katigulangan ba nga, kung mo gawas o gabi basi makasugat kag di nga na madim ngop mga taga si kuya. Yung mga kabaro, no? Mo stitching sa kadali mga kabaro, no? Kay burag sa 33 minutos nga binaktas ako mga kabaro ang akong kiloid. Damo ko kiloid mga kabaro sa akong tiil. Morning mga kabaro nga. Oops. Ako gining hulay-hulay panagsa na mga kabaro akong purma. Hindi na taghayag. Oops. Mutabok ta kay burag sugat kita. Kini. Kabaro. Kay kung dili nimo siya ipamakita ta mo kabaro kung hayag mga kabaro, pakita ta mo sa kuang sapatos, short o medyas. Na akong kiloy pakita ta mo mga kabaro para transparent mga amigo natin mga motor rider. Tagas. Oops. Ano yung forma ako mga kabaro? Yun no? Mata kong puro mga kabaro, no? Pakaroon mga kabaro, basta magbinaktasay ka mga kabaro, sure dyan ko mga kabaro ha? Di lang kay singot yung makuha mga kabaro. Kinahanglan nato ha? Kung sakuan mga kabaro sa mga hamtong bisiyagin ay hamtong.
Oy, sa mga hamtong mga kabaro, ang kini daw pagbaktas, cardio daw na. Yati. Lingawan ako magbaktas ako raisay. Makakita sa ko makatawa uy atubang sa kamera. La. Buang na batao, may istorya siya raisay, makatawag siya raisay atubang kamera. Pero mga kabaro, mudagan ang panahon. Ang kining pag-vlogging usa na siya sa number 1. Para na ako mga kabaro no. Dili ningon mga kabaro no nga. Hoy, ito ba? Dili ningon mga kabaro nga mga kwarta. Pero mabot mangyapon na mga kabaro. Na mangyapon na pero dili ningon nga kwarta-kwarta mga kabaro no. Kung dili puhon mga kabaro kung matigulang ko. Na ako'y memories nga uy, senior citizen ako sa Sinta 30 years from now. Na ako'y tanawon mga kabaro no, sa flat screen TV. Siguro ka ng panahon na mga kabaro no, flat screen TV na akong TV na nga smart TV. Pagkaburit gano'n parang yung wala no, ato lang ipagpagala mga kabaro no. Makaingon ka ba nga uy, ang katod yung mga panahon na kusog pa kong baktas, makaya rin ako glipot ni isa ka oras kaya. Di ba mga kabaro? Wala tirada di ba? Isa ka oras nya tigulang na ka. Kauban ni mo misis, tanaw mo saya, pura mo nananaog sini mga kabaro. Lima isa ka oras nga video, grabe. Woo! Oy, ready. Fantastic meal and meats ha. Uy. Okay, kompleto pwede mga kabaro no. Wala akong building agi lang ta mga kabaro. Oops. Muna akong gingon mga kabaro. Dili ni sa kwarta-kwarta ni ako ang pag-vlog mga kabaro no. Kung dili sa kanang gitawag mga kabaro, sama sa makaduhan akong ingon. Oops. Nga kung matigulang to mga kabaro, kaya diha man kita paingon tanan ang atong pagkatigulang. At least nga natay gitawag mapamana sa atong kagulingon nga matigulang ta bisag wa tay kwarta. Natay tanahon mga kabaro, di ba? Woo! Tawanan. Tama po ba no? Kay kung content creator ka mga kabaro, siyempre number 1 sa akong ipang idol gid nga mga vlogger karon. Ang ilaha po din purpose mga kabaro no. Pero first na akong idol nga vlogger gid mga kabaro. International mga kabaro no. Ang pinaka-idol gid ako mga kabaro. Ako yung ginasundan nga mag-vlog mga kabaro. Mo ni akong content mga kabaro nga mingaw. Akong ginasundan nga vlogger mga kabaro. Si Baldin Pangkrap. Baldin Pangkrap mga kabaro no. Taga England na siya mga kabaro. Nya karon na nitabo. Ang tinuod niya pangalan mga kabaro, si Baldin Pangkrap. Ang tinuod niyang pangalan Rich Benjamin. Siyempre kung idol niyo mga kabaro, imo ginang i-research ang tinuod nga pangalan. Tagas. Para niyan ako, diri mo na bantay. Uy, Kabaro vlog. Siyempre search ko ninyo kung kinsa gina si Kabaro. So tinuod mga kabaro, second channel na ako no. First channel ako, main channel, si Andy Piasas mga kabaro no. Nagrepresento sa Davao City no. Proudly represent Davao City vlogger. Hashtag Bisaya vlogger mga kabaro no. Moto yan mga kabaro. Try yun tas pag baktas mga kabaro no. Uy kaya ano. Uy ka-cute silang iro mga kabaro. Uy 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 ka-cute. Sir, sa pangalan sa inyong hero sir? Ha? Oh, babae na no? Pwede mga igliwat anak sir? Ay, sayang mga nabuntis. Okay sir, salamat sir ha. Diba kabaro no? Wala tirada diba? Siyempre, kung na kayo may istorya mga kabaro, yan, nagbaktas ka. Woo!
mawala ang game mo kakapoy. Di ba? Muna yung sikreto mga kabaro. Nya, ako asawa mo mga kabaro. Basta may istorya ko o vlog. Ako asawa mga kabaro no pag may istorya o vlog, bisa gina siya mo kuyog. Supportive kay na mga kabaro. Kaya naman. Ang ihamang go dili ingon nga makakwarta si makakwarta yang bana kung dili. Puhon matigulang ni. Puhon matigulang ni sa kadaghan siguro akong upload nga video mga kabaro. Siguro mamatay na lang ko mga kabaro. Di na ako mahuman og tan-aw mga kabaro. No? Kaya siyempre, pila pa edad na ko ron. Bura na nag-Netflix mga kabaro. Oh, di ba? Di mo na lang i-search ito. Ya, may gabi iya. May gabi! Walay puto niya ya. Ay, ito mga kabaro. Mga kakanin, no? Maligyag mga kakanin diri sa playa. Matina Crossing. Hoy. Mutabok ta. Oh. Tabok ta mga kabaro, no? Kay murag mas pabor ko diri mga kabaro sa tabok. Sa pa karon mga kabaro. 41 minutos ako nagbaktas. Alright. Hindi mabuting oras mga kabaro, no? Kaya naman mura na kag nagtanaw og Netflix, no? Para nako. Sa balay. Hoy, ako ning i-play. Mura nagtanaw og Netflix mga kabaro. Kaya naman isa ka oras baktas-baktas niya walking tour pasingot pa gyud niya. Di ba? Oops. Nya diri Victoria Village is private subdivision. This is a private road off limit to outside. Dirita da mo sulod. Dirita mga kabaro. Pero lami na jud inom og tubig mga kabaro. Sa karon, dita man pataga og pangayog tubig mga kabaro. No kaya naman maulaw man ta. Maulaw ta. Abi pa lang, wa tay kwarta. Kasi nugod yun, wa tay kwarta na lang. Dali ang, uy, ano po lang mga display niya mga kabaro. Nakalami sa mag-vlog ko mga kabaro, no? Pero, maabot ang panahon mga kabaro. Kung mga impas na ko sa akong mga utang, grabe, gini na akong utang, kadaghan, no? Maabot ang panahon mga kabaro, no? Kung wala na dyan ko utang bisag piso, no? Nga nagsabot mi ni Mrs. Nga kung wala na dyan ko utang mga kabaro, mag full time ko vlog mga kabaro, no? Siguro inter province na ko mga kabaro, inter city, inter municipality, inter barangay. Woo! Nga gusto na ko atuan mga kabaro, no? Sa mahitabo na tanan mga kabaro sa Kumin Channel. Gusto na ko atuan tong mga tribal sa matong nasa mga lagyo nga mga bukid mga kabaro, no? Katong di na gid maatuan. Mo na gusto na ko atuan mga kabaro nga i-picture ako sa Kumin Channel. Uy, unsa ni diri? Uy, ta mo sulod. Chismoso. Tanong na tanan mga kabaro. Oops. Yes sir, may gabi. Tumaligya mo diri sir? Oh? Surplus? Surplus sir. Gikan og. Japan. Oh, gwapo no? Arigato. Oh. Pwede ka masulod sir? Saan mo oras manira sir? Uy. Uy. Woo. Dako problema ko baro no? Yoro. Apa? Ting. Pwede lingkuran? Pumulingkod ka ni mga kabaro. Mura na pag nasa Japan na tubag highway. Tubag highway. Kadshot like tanduan. Tingnan niya sa minsar. Uy, nindot pa yun. Ito mga kabaro, no? Mutanaw sa ito sila mga baligya dari mga kabaro. Uy, kadaghan. Pwede mo lingkod ma'am? Dari pwede ay kalindot. Pastilan. Tanaw TV. Netflix. Kalindot. Tanaw pa dari Ini mga kabaro, no?
bagong abri diri nga Japan surplus diri sa Modul. So karon na siguro mga uy. Ooh. Ah. Oops. Oh. Good na. Oh. Oh. Pwede na kabaro. Ito. Oh. Ah. Tags. Oh. Oh. Ding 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 ding. Piano nih mga kabaro, no? Ini mga kabaro. At least, no? Malingaw po ba? Oops. Ooh, 18,000. Ah. 18,000. Ooh. Diyan yung isa. Ooh, 20,000. Ini tayo yung kabaro, no? At least na natin idea mga kabaro, no? Japan surplus. Oops. Sini. Oh. Ah. Payong siya mga kabaro, no? Anak idea mga kabaro, no? Kano sala mo nag-abri, ma'am? Hala, pastilan. Yan isulod ko, no? Ah, thank you. Thank you kayo, ha. Salamat sa inyo ang hospitality. Ma'am, salamat, ma'am. Uy, salamat po. Uy, kabaro, dagang salamat. Ano yung kabaro? Salamat, ha. Mga kabaro, no? Dool rin sa mga kabaro, no? Japan surplus. Wala pa kayo sila sign needs mga kabaro. Sa ito pa, wala pa sila nag-open. Apa ning sulod ko? Bukang! Nanong nabot mo ko dito? Gago! Wala ka man sila nag-open. Buang! Paano? Lawan ako eh. Ano mo ulo mga Andy Pizzas? Ay kabaro. No my friend. It's bagag now. Mura pa jug tag-iya sa. Mura pa jug tag-iya sa. Giling ko. Japan surplus mga kabaro, no? Ang ato mga katawaanan na gibo. Wala akong ingon mga kabaro. Kung magbaktas ka, halos tanan maagian yung mga kabaro, no? Sabi na itong nasa para to hilit naman ito mga kabaro, no? Nya bago rito po pa rin na-upit ng simbahan. Thank you Lord. Oh nya mga kabaro, para yun sa magbaktas. Pero nagina mo dula sa mga kabaro. Oh 48 minutos mga kabaro, no? Wala na mga kabaro. Marag kamina po mga kabaro, no? Oras kita nga magkuyog baktas mga kabaro. Oy! Oops! Oh! Mga kabaro, dali nga nagpaabot sila gordero. Mga gabi iya! Bi sir! Nay! Mga gabi inay! Mga kabaro. Oh! Ay! Yeah, may gabi iya. Oops! Pwede ko malusot dali ha? God! Lusot ha? Magambak na! Oo! Ambak! Mga kagyan. Mga koy. Dito na akong panguwi mga kabaro, no? Sa may lots. Oy! Whoop! Pastilan mga ka. Oy! Tay, may gabi niya tay. Yeah. Wala ninglog, mga wakwak to. Oops! Oy! Mga kabaro. Baking. Oh, lots for list mga kabaro, no? Baking pantry, Watson. Oy!
Kaya nga man sila mga kabaro. Basta di daw mo tingog. Sama sa mga ingon ganyan mga kabaro, no? Wah kaya tinistiyan din. Asa tinistiyan din yan? Oops. Walay. Uy. No. Ito ba lagi? Lagi ko. Selamat ya. Selamat sila. Oops. Uy. Sarado na mga kabaro. Ay. Sarado na dahil siya di ay. Uy. Pagkagwapos building. Relax ako mga kabaro, no? Kaya urag taas-taas na gina akong nabaktas mga kabaro, no? Sa ka oras. Grabe mga kabaro. Mga kabaro, diretso tagbalay mga kabaro, no? Oops. Ako nag-massage dito mga kabaro, wala naningog. Ay, mga wakwak to sila. Nay, may gabi, Nay. Uy. Ano yung mga kabaro, kinanglan. Kung nay mo greet ka kuan, tingugan ni mo, kaya naman. Pwede ka matawag wakwak. Sandali. Oh. Sumintay 1 minutos. Grabe na yun. Mga kabaro, nasa bala, mga kabaro. Grabe. Pero giyanan ako ni bagtas mga kabaro. Kaya naman ang purpose mo na ning magbagtas ta sa makatulos, makaupat ako giingon. Good exercise mga kabaro. Oy, hanga ka oy. Yan mga kabaro, no, mas tingala mo dagang traffic mga kabaro, no? Nagka-traffic ni basta rush hour mga kabaro. Kaya dito mangkod sa kuan mga kabaro, dito sa Bangkal. Lagi init si Bangkal. Dito no, ay traffic. Kung dito no, burag na siya kanto ba? Nakuidalan. Uy, mga taxi mga kabaro, ibang pasagdan na lang gid mga kabaro, no? Kung pandemic mo mga kabaro. Taxi mga kabaro. Di pasagdan na lang siya tungod sa pandemic. Kaya naman, why driver? Kasi ganahan mo drive, wala income. Diba? Wala driver. Kasi may ganahan mo drive mga kabaro nga wala income. Pandemic ko mga kabaro. Kaya isa pod, bihira lang kayo amusa kay taxi karon. Tungod kay nagmahal na siya mga kabaro, no? Walay gasakay taxi. Kung sa karon mga kabaro, shout out ato nito mga amigo din nagamassage, no? Agi lang ko ma'am. Agi lang ko ha. Uy. Hello. Uy. Agi lang ko kaya. Uy. Ano yung mga kabaro, grabe traffic. Abot yun dito sa Kusino. Uy. Oops. Siguro mga kabaro, no, ang kininga vlog mga kabaro, isa ka oras gini, grabe. Power, isa ka oras. Ito yung pinako ni Dugay mga kabaro. Ito yung kinako. Kaya naman, bisag wala pa kayo mga subscriber dali mga kabaro. Bisag wala pa kayo mga subscriber mga kabaro, no? Pero manginaot mo mga kabaro kung nakasilip ka ni nga vlog mga kabaro. Paki-subscribe ko mga kabaro, no? Mahangyo ko sa inyong gamay nga kaluoy. Gamay nga kaluoy mga kabaro, no? Subscribe bitaw mo, tanawa po niya akong channel mga kabaro. Po niya akong sikan channel mga kabaro, no? Nga dili ko istrikto mga kabaro, no? Aming channel mo na ko mga kabaro. Siyempre mo porma ka dito, kaya nagrepresent ka sa Davao City. Nga, ay mong istorya dito, kinanglan, walay mga yaga-yaga. Kaya naman, ang musilip mga kabaro, daghang kay musilip sa mga basta Davao City nga vlog.
Samantala personal vlog lang yung mga kabaro, walay mo silip mga kabaro, no? Muna nga diri pwede ka magyaga-yaga sa imong vlog. Alright. Dito mo speakers mga kabaro, daghang kay nagatanaw. Nya silip ang imong istorya, bantayan. Mamali kag isa ka words mga kabaro against sa lugar. Tagas. Asa mo nakiya na ako ng mga istorya oy. Against nga naka na mali nga istorya niya against sa imong lugar nga imong gi-vlog. Perting luuyan ni mga kabaro. Ay, ibas daing ka sa mga basher. Right. Pero diri sa kabaro vlog. Wala problema mga kabaro, may kaya naman. Dili lugar ang imong gi-promote dire, right? Ang imong gi-promote dire mga kabaro, no? Ang imong ra kagulingon. Kamatigulang ka mga kabaro, na kay makita sa imong pagkatigulang. Oh. Pwede nimo tanawon bisag asa ka mga kabaro, no? Pwede nimo siya tanawon. Oops. Kaya naman. Sir, may gabi, sir. I-promote mo yung pagka. Bro, ay ka bro. Oh, musulod ako mga kabaro sa mga ano. Ay kaya. Ohoy. Chicken. Woo! Aha. Isuga gid ya oy. Woo! Oy. Hey. Shout out sa sarili. Shout out! Shout out! Wala ka na makyo ka. Oh. Wala. Shout out! Kabaro vlog. Ah. Nakay ko niya, nakay cellphone. Dili ba tabaro? Tabaro vlog, tabaro vlog. Oh, kabaro vlog. Oy. Uy, hilo. Pugi ka, may pugi kayo ba? May mga silingan ako mga kabaro, no? Mga supported na silingan mga kabaro. Uy. Uy, may gabi sa inyo mga kabaro. Shoutout sa inyo mga sarili mga kabaro. Ano, shoutout ng naman ako. Salamat ako niya mga kabaro, no? Doon ako sa balay mga kabaro. Uy. Agikan niya. Ha? Agikan. Baho mga ikaw, nandoon mo. Bilang-bilang ako, agikan. Dito sa kanto mga Nita. Yan, dito sa kuloy. Salamat Loy. Sige, sabi. Kayo mo kumpare na ako. Pre, kumpare na ako, magwapo, di lang makita kay mga kabaro, no? Yes ako, salamat ako. Yan mga kabaro, no? Balay na ako pa yung mga kabaro. Oy! Last the picture! Yan, dito sa kuloy. Kailan sa itong pangalan? Kailan ikaw sa inyo, Loy? Oho, abot na mo balay mga kabaro, no? Muna, pangalan ko. Ha? Wala mo kita ninyo? Ay sa pakita na ko sa inyong pangalan. Diyan sa mo Kangak. Call ko na kay pag umangkon nga bumay ko, regards ko. Apo kay gamay. Dahil na kayo ha, taraw na ko Taraw, subscribe mo. Hoy. Kita nyo ni, upas gabi eh. Oh. Sa Nita oy. Kabaro vlog. Kabaro vlog. Ko na igwa, makita na ko na. Pag makita ako ni sarili ay may din ako. Ito nga ako. Share nyo sa inyo ko na. Oh, dara kabaro vlog. Kini na up, isa dara. Whoop. Okay. Kini kabaro vlog, okay? Subscribe ka ha para maduwagan mo. Oh, ayun lang sing tanawan niya na. Tara mo ba? What's up kayo mga kabaro? Okay. Kabaro. Yan dali sa ko mga kabaro. Ayun na lang sa inyo. Kabayot. Mga kabaro, no? Halingaw kayo ang mga bata, no? Nakita nila mga kabaro nga nag-vlog, no? Grabe nyo. Hawya. Uy! Tuka!
Wala na, ang asawa, grabing kanta sa mga akong asawa mga kabaro, no? Uy, may tubig. Wow, ay bugnaw. Yan mga kabaro, daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro, no? Sa usa ka oras ako nga vlog. See you next video.